Di na ma. Pag madlo ka ko igni mo bana. Uta tanaw no. Yan tanaw no. Hi guys, manjong buntag ni jong tanan guys, nagdangag day kong saging guys. Darang dagka isa ra ka buok, mabusog na kadani. Kira man kadaka ang kabusog. Bagat sa tijan walo ni kabuk among pinalit gabi injag duha hanggilanlan. Mao na laman ni nabilin. Ang gidangag kay mo ni ang pamahaw karon. Nga si Junjun guys, galimpyo si jag isda. Nakapalit mi isda nga kananay suroy, nga mangko. At karing tulo ka buka mo ning isugba. Unja ka nang nabilin. Tuwahon na unjang gabi. Unja guys, nagluto day kog tusino kay nag-request sigiyan nga kaon ko siya tusino kay dogay na ko nang jawa nakakaag tusino. Hey guys, mga ta guys. Yes, bawang bay. Nami daris kuan guys sa buhan kay magsugba mi sa isda nga mo dayng sugbaanan waday na mo nahipos tunay nang sugba mi nga naligo mig dagat mo nang nabasa guling pamasa ni jagwan guys sugbaanan kay nabasa wala mo nahipos sige magwan-uwan mo ganing karon kay niinit na. Wow, kalami sa pansit. Suda na mo sa paniod to guys. Si mama excited na mo karon si mama. Pasag limonsito kay ibutang sa pansit. Diyan maniod to sa dami guys, diyan napamisaging na bilin, diyan napapudag ka ng kuan, sinugba, sobra sa mga pamaho ganiha, diyan na isawsawan nga kanang tuyo. Diyan maniod to sa mi guys, diyan makita-kita taon diyan to sa Ubong Spring, kinag-request sigiyan nga maligo kuno mi. Diyan mga on sa mi guys. Hi guys! Ang manamig paniod to guys, ako padung nami sa tubigan kay maligo. Maligo kuno sigiyan. Kay pahimos kuno kay tingklase na sunod si mana. Gansi ko dali. Sila nagpadagan na Diya dara gamong ko mong baon. Among kan guys baon nagdinangad nga saging wa man mahurot di among gibaon. Kita kanang kuan si Cherya say ra man pud may mga ano kanang kuan. Si Cherya kanang ingani ra kanang ingaron ra nga. Magligo-ligo niya. Napa may sobra nga kuan da na pakuan among giwa-hiwa. Mapanggida dapat may gamay pansit gi palamanan o kanang kuan slice bread. Nasa ka padong? Padung mamano. Mas mama guys. Di siya muuban guys, dani ra sa bilin. Okay, maglisod po siya na kuan gakagaka. Maglakaw na mi guys, ag si mama ibilin ras mama kay di siya muuban. Makatong kuan. Katoy pandagat. Diha lang mo, pilandong. Pa. Asa dek parking din eh? Ah, din ni Jode ay. Ano day na? Nanigulang na lang kapawa mo gihapon. Hey guys, dala mi dari guys sa Ubong Spring magpabugnaw. Sige yan, excited ka dyan to agaw na una na. Oo, ginanggang na saging. Ay, pagina danlog ka bray. Ata pa tong giyabas mama luoy, magkangkiyang to danis mama. Di pwede man to na to Dito sa mama maka suga ko dari. Nagsakit ang tuhod. Anak nangaligo. Ang daga na si mong baon pa kita lang tulog. Pwede magutom mo kita. May pa. Naman ni mo dada, dapat to nimo. Kapag di ko ka mauumulangoy.
Daghang mga ligo ron. Taob pa no? Hindi po mo lang ngayon. Pinara ka. Hindi ko magkaka. Hindi ka mulangoy. Masaday ka na yung magpatuitsura. Lahat siguro gamay na sa una digit mo. Ano nga ligo ron na wibes. Ang sama na, nanggunit naman nagsanina. Yan sa damo kay mabuto ka diha, nang sa misiyo ka. Basi makatilaw ka niya lang. Ari diri. Ari diri. Nagsaguyod na siya siyang bata. Nagsaguyod na si Papa siyang bata. Mura maggiro nga madlok og tubig naman sa among taon. Pagday kay maligo ko. So sa dili sa. Di na ma. Pag madlok ako igni mumba na. Ay pagidan ng babita. Anong ta tanaw no? Ano tanaw no? Ano ba to dire? Ang kato. Ay ba to? Ini rek na ako masuk. Kan magud siya. Kan na to. Ara ka tanaw. Ngunit rin yung pato na bato. Pagkakong digani ko makakaan. Dito dari ako mulingkod. Oh, kuha na ni? Maligo na ko? Ayaw pikilondo. Ayaw ba kay bukat kayo? Ay lagay bukat kayo dito. Dito na. Musakay ka nga balina naman kay ka din nakadog nimo. Kunyari sa mga balik sa kuan. Balik ka naman mamubaw. Ayaw bukat na kayo ka mo. Ma. Ma. Ato dito ko. Mabasa din. Magkaon kung piya. Kabugnaw guys sa tubig dari. Daghan na ra bag isda oh. Nadagan kay isda guys oh. Daghan na nga ligo. Magdungan. Hi guys. Gamamumura ko guys kaya di ko kamawa mo lang mahaglo ko. Yan to ah. Hindi ko na pasalig na kay bagat na kuno ko. May sirena guys oh na babaw. Gamamumura ko. Arang kabugnaw ka jo ang kanang kuan. Tubig. Nagalang nangaligo guys. Samot na ni kuan sa Badog Domingo daghan kajog mga ligo. Gamay-gamay ra gani ron kay adlaw sa Wibis. Gamay-gamay ra kasagaran jud ang nagigdahang tao sa Badog Domingo. Ang number 4 naman kadihawa naman kamulangoy. Madi pa ning magbanding-banding ta sahay ba si mama wa kauban kay
na dito hagdanan di dyan na kaya ni mama diha ang bakon diha kaya gidjahang tuhod. Musuko. Ala na sukoy. Minto nga nagsukoy. Gabay. Day. Model sa Virginia Ha? hotdog. Di yung nagigayag si Rina. Si Rina, wag yung nakapuya. Sa una pa ng high school po, ay elementary na siya diha. Isa ka nagbuhat. Gaya ako no. Gaya. Si Rina ko na siya. Lahi na tanaw. Niluha bay. Ha? Pag butang ka dribe ka itong pangbata ba, butang sa bukton pero mulutaw. Lo. Misled ko diyo. Asa man ka? Uy, bawal na tungtungan din. Yatiyan mo. Waman na siya nga nasa una. Kan mga Lahi na tanawon bay. belt bag. Nag-crop top pa siya na tayo. Lahi na tanawon mo. Pasok ka na siya. Ba't nagkamang-kamang ka ba eh? Oy, na nagtanaw niyo. Ay, una buwang naman sinunod siya. Hindi ko dama. Oy. Gusto lang dunggan din. Magsuwat para di ka kalimtan. Ito baligya dito pa. Asa? Hay man. Isa man na yung gikod-kod diya pa. Ay, isa na yung gikod-kod diya. Ma, unsa na yung gikod-kod diya? Ay, suwat ko na siya. Nagkansa ka? Unsa nang suwata? Uy, ito na yung gisuot ni mo? Hindi naman siya kinod-kod diya. Luli na ko no. Ha? Ang giukit guys, Lolita. My true name. Lolita is Juniora. Muna ang tinudngan guys, Lolita. Paras man mininanay og ngan, ako may jahang Juniora. Kurag-kurag lagi kagi. Tugno lagi ka. Tugno mo. Ha? Dili. Tugnaw. Tugno mo lang? Nagimuhang panga. Kurag-kurag na. Tugno Ala, lagi kayo? Tugno kayo. narabitang kabugno mura ginaisan. Great. Narabi na ang isda gi. To ayos na silam na. Pa, Uy, paki. may dahang isda. Hindi ikaw pa nagpadaplin naman ka diha. Kamo pa kumulangoy, naglangoy-langoy na ko dasta nga, di man ko kamao. Oh, no, boy. Ningusos nagtubig no. Pa. Tugno ka. Kod dingdong nga halang ko, pangontra ba? Pa. Dingdong nga halang ba, pangontra? No, boy. Aram mo kung bugnawa. Ano man yung aram ka bugnaw gi? Bug na, cold man. Naman tubod sa punuas kahoy no. Ay po, mga ba? Ay, nabasa na bitaw ta. Niya. Karang katinaw no. Lanay ukoy nang huwit og tiil.
Ano ba yung mga mamaak dire mga kuan? Timos. Narite mo sa tubig. Juma naman ka. Ningagdang ka? Wala. Lampa? Law pa. Mugdang ko ah. Ugdang daw. Ugdang. Ah. Sige, ugdang. Yung sa. Yan yung tilo. Ugdang Yan sa. ba? O, paliog ra di ay. Imong Paliog ra. mugdang ko ah. Imong tin di ba naman ni ano ba? Ito lid. Ato rito sila umog. Diri sa Ubong Spring. Ang lamig ng tubig. Pwede ka maglagay doon ng beer soft drink sa ilalim. Pagkuha mo, ang lamig. According to scientists, malamig ang ubong kasi cold siya. Ngayon, giniginaw na ako. Si gabi na to. Ayam, gida niyo dito. Masam dito. Andiyan, dililia dito ba? Luli. Tanga nagkagamay ang litra. Oo. Ang iwi ah. Nensa? Ang siya nakabutang? Mula manggudi mo maklaro? Bugat kay gi? Ayan, bugat kayo. Kanta guys, ug saging guys da. Nimo taninjo. Observe cleanliness. Hey guys, mga ligo taninjo guys. Nami karon sa Ubong Spring, lingod-lingod ako dari sa kuan bato. Nagamumur ako dato ganiha kay hindi mo ko kamaumulangoy. Mahaglit man ko. Medyo ganing karon kining us-us ng tubig ganiha. Da naman to tubig rambot niya tubig. Nagkaron, us-us na. Nangisi man kasi magingisian. Buong ka. Kalitro ka diha gisi. Lingaw-lingaw naman ta guys, bisag daga nakadot ang mga trials ning abot sa kinabuhi. Pinangga man nas Ginoo guys, basta na yung mga trials niya. Bihatag sa Ginoo. Namo ko ni mamanigingan nga. Di ka tagaan sa Ginoo trials, so di ka pinangga. Correct ka dyan. Lingaw-lingaw rin ni nato ni nato ang mga problema. Kaya tingklasin na, wa na. Tanggong na pusbay. Hindi na makalakaw. Kaya busy na po sa panginabuhi. Busy kasi kaso sa estudyante. Sige yan o. Mabrod na sa karsada. Asa ka, ma-abroad? Mabrod na po sa karsada. Wanga-wanga na po sa karsada. Mana karon samantala Manchiks nga na wa pa po. may klase. Manchiks na Lingaw po. sa Manchiks na po na siya. Manchiks na po. Manchiks. Mamasayro, manchiks. O sa Manday. Ibang klase. Ang panchiks ka, kibot na na sa pagpamasayro. Ano man ang kinabuhi. Ayos ka. serious pa pa. Pasayro gamay, chicks daghan. Hapit-hapit tanaw diri. Hapit-hapit tanaw dito. Gidar ba to da ka chicks gatong-atong nimo ganiha? Bala to sila, istoryahan ko. Ha? Asa to katong dito? Istoryahan ka? Katong Ningan asa saman. to katong dito naglingkod? Bulok Sige, isa, saman. ano sila? Day, may murag si Kuan. Mubit sila ka po dito. Katong dito pa ni mama nimo? Di ka tong diri. Nay murag sin sa kuno. Bulok, i-confirm ko nila. Kana kanang duha oh. Lahi. Kuno. Kato bitong kanina ko ah. Sige kay David. Dinyan sa diya siya. Ano siya, Day? May murag si Kuan dayo. Si Kuan nila. Hindi Basig ni sa day murag nas Jericho dayo. Uy, Kay labot David ninyo. bitaw to sila. Ako pay laki piti na lang. Ay sa yabang. Lagi ako pay laki piti na. Harang ibasag mo na huna kay mo man tatay mong istorya. Kadiyan piti. Malam ba ka ganyan kumpiyansa na yung sinilas nila. Padidoon na jud. Kaya mo badyon ko mo na may mududoo. Mo na may mubirig-birig. Ako na dulon man ako dai. Ay tintala dai kay isod kayo. Makasa ta Ginoo. Guys, hapon na guys. Kami na lang may nabilin. Padong namin manguli. Da. Ya lugsong yo Buong sa parang lagikuan, ligo-ligo. Be. Dangog kay na ikuan lumo. Dia ge. Magalasing ko na sa hapon guys. Ang daghang mga tao ganina wa na nanguli na. Kami na lang may nabilin. Naman.
Nandanduga. Babaw na lang na. Nag-enjoy di siya madyo. Sa maning kuan. Gusto maligo.